itatak mo na! Kasama, maing adlaw na usap ka natin tanan. Brand new year! Brand new radio. Magkakasama ang atong papanghatag o brand new radio set sa atong mga suki nga magating paminaw. Magkakasama, buinas karong adlaw kay naatay suki nga tigpaminaw. Kanapalgan karon nga diin magkakasama. Naputol na po nang iyang pagpaminaw. Gumikan kay wala lagi ta po radyo. Tungod ana magkakasama ni ato ng hatagan o pagtagad karong adlaw. Kasama, maing adlaw! Oy, may adlaw sir, may adlaw kayo. Si Rene Bindong sir. Rene Bindong. Yes. 43 years old. Suki yung kang tigpaminaw sa DXDC? Ay sign on, sign off jud ko sir. Mag-uulay ko kung di ko kapaminaw kay sa mga drama, mga balita ba na ba. Adi, basta. Mahingpit na yun na kasama nga Rene ang imuhag pagpaminaw karon gubikan kay niya na gawon ang atong brand new set magkakasama ato ang brand new radio set para ngadto kang kasamang Rene. Sama Rene, dawata ka radio na rin. Dawata ka na. Di basta yun na binaw. Ato testingal kay pasyon niya mga kaw midul di mo tingog. Patingog ko na to. Di daw eh? DXDC yun. DXDC yun. Ando tagtingog radyo. Nindot ka nagtingog. Okay. O siya masulto ni kasamang Rene. Daghan kayong salamat sir, daghang salamat sa inyon man nga sa imong mga kaubanan. Daghang kayong salamat nga sa akong kuan nga estasyonan. Mao gyud ni ako paborito, radyo gyud ako ang kuan gyud. Kinahanglanon matag-adlaw. So sa ato pa busamot na kita ka number 1 ani? Sos na. DXDC gyud ako ang paborito. Okay, sige, salamat kayo. Kasamang Rene, salamat po sa imong kanunay nga pagpaminaw sa DXDC Arimen Davao. Radyo man doon Red Lobos Bug Tatak Arimen. Sa radyo mo